Straight to the point. Kada ni pagtagad robutaga mga kaigalaan sa kauluhan, dugang mga balita sab nga itong gisundan may gala kay ang kita o mga donasyon matud pa sawa madayon nga boxing match tali ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III og acting Davao City Mayor Baste Duterte matud pa ni abot kuno og 16 milyones pesos. Straight to the point. Kinsa maning mga nag-donate kaha mga sukid tig paminaw, no? Og tinuod bang galing ni ada okay ra pod, no? Pero mas mayo nga do na po'y transparency ani ha. Og unsa magaling tinuod man ganin imong mga donasyon. Straight to the point. Unya ang ticket matud pa mga higala ni abot og 300,000 pesos. 300,000 pesos. Medyo ining maong kining maong paokyab. Paokyab may tawag na ini mahigala kay wa man giningon nga dunay kasabutan gyud. Og dunay kontrata mahigala istorya tag tinuod ba. Kini mahigala mo ra man komedya mo binata balang mga sukid tig paminaw. Unya kini pod si Basti mahigala atol sa interview nakawitik og istorya pero dito hagit mahigala nga hagit no. Kung imo gyud paminawon ba. Apan sa dihang gikuha ang reaction story mga higala iya pong gikubit. Pero medyo okay ra sad gawa gito madayon mga sukid tig paminaw kay medyo mahimot ang katawanan sa laing nasod. Nga tuwa na public official mahigala nagboxing. Dito nag-una ibabaw sa ring mahigala PNP Chief versus Mayor. Pero ang mga tao manggod mga higala gusto man sad nga kanang sa kalisod sa panahon ba karon. Di apay bagyo, di apay baha, di apay daghan mahigalang problema sa nasod. Murag ang mga tao sa ganahan na lang po nga makakitag binukbukay. Ay na lang malimot mahigala sa mga problema. Mao man ay mahigala mga Pilipino nga matod pa, bisan pag naatas problema ang dako, mantigo lang yung puntang mo katawa. Ni ining hisgutanan sa boxing mahigala medyo nalanganin si Duterte ani sa propagandahay mga sukid tig paminaw kay kini story maayo sa budaw day mahigala propaganda ha. Iyang gidawat mahigalang hagit ni Duterte o niya boxing match mahigala 12 rounds of boxing o gamatod pa niya mahigala para kini nga himuon na tong charity kuno mga higala o nga makuha nga kwarta ani atong ihatag sa mga nabiktima sa bagyo medyo katawanan mga kaigalaan pwede man manghigala nga si Torre maghimo pod og laing mga krusada nga makahipos tag mga donasyon nga di lang mata mahimong katawanan. Pero musugot tag sa dihi ang mga tao sad mahigala okay man sad giganahan mo sa mga tao nga sige. Si Basti day mga kagalaan ni largag Singapore. Doon na day ni live na itong June pa mga sukit tig paminaw og i-approve mga higala sa DILG. So imposible na gyud nga makadayon to niyang boxing. Pero labaw tanan bisa kung saon nimo imagine bisa pa mahigalag naras Basti diri wa may klarong kontrata god kinahanglan gyud pinirmahay klaro. Di man na pwede mga higala nga tarawag ko na mga boxing laman ni Pacquiao mga kagalaan. Kanya doon na yung mga rematch provision dito mga higalag unsay mga mahitabo pwede maka-rematch. Unsay mahitabo nya nila simbako uroy ogma isay matimingan sama ni Manny Pacquiao kontra ni Marquez mahigala nga na hapla gyud nagkatog ibabaw sa ring. So inana no simbako mga disgrasya sama ining Torre may gala nga tiguang na ba. O baka si Duterte may matimingan mga sukid tig paminaw at masayon. Simbako dunay mga mahitabo mga kaigalaan. So kinahanglan nga sabuton nga naglaro do na gyud mahigalay klaro anak nga kontrata pinirmahay gyud na unya na iwiin kadto may galaway pirmang kontrata way wiin wa tanan ha pero kamao sa gimudag pa okyab si kinini ang Torre mga higala kaya nagpa-sit up gyud sa ring nito nga sa dito mga kaigalan gitawag iyangan gitawag po nga ni Basti wa mo to nga daog story. O sa basketball pa na mahigala daog kay by default ba ha? Pero katong basketball klaro gito nga dunay liga baka kana karon nga kuan gyud daog nga by default. Pero kini may kalo may klaro gyud ani nga nagkapinirmahay gyud nagkasabot gyud sa kontrata no? Pero kamao lang gyud bodapon mahigalag propaganda paokyab si Torre mga sukid tig paminaw. Og unya niining maong propaganda medyo alkanse klaro-klaro pagka-istorya medyo alkanse ini si Basti Duterte ining maong naipahigayon nga propaganda.
Straight to the point. Pero mo lagi na sa pikas bahin nakabawas pod mga kahigalaan kay ang Supreme Court mga sukid tigpaminaw sa issue pod mahigala sa impeachment batok ni Sara Duterte. Ito na, mitingog na yung Supreme Court. Miingon ang Supreme Court nga unconstitutional gayon. Kanang maong nga impeachment complaint batok mga higala ni Sara Duterte. Straight to the point. So medyo alanganin po mahigala, no? Katutuang kining boxing match mahigala ni Tore ni Baste. Kung pasultion na yung mga higala ang mga tao o kinantsaway mga kagalaan, medyo alkansis propaganda si Baste. Kanilarga man sa Singapore na bisa pa dili na tinuod ng baksinga mga higala. Wa gito'y kuhan yun. Bisa kung saan mo, binata, katawanan, medyo kuhan, wa gito tanan. Actually, ipadako lang Tore mga higala. Pero sa mga tao magod, ang mga tao ba, mga tawa na, mo kantsaw, alanganin si Baste atong isyo, prangka lang pagka-istorya. Pero pag-abot nila may galang Supreme Court, ni tingog na, niingon unconstitutional ang impeachment complaint ni Sara, dadiha po nakabawas po. Kunya kay nitingog naman Supreme Court, na atong respetaran. Mao gyud importante mahigala mo na akong giingon kani adto pa sa tong diskusyon nga kining ato mahigala ako labi na ako isip usa ka abogado mo discuss ko nimong kaso mga kaigsunan pero once mo tingog ng Supreme Court ato nang paminaon. Straight to the point. Once mo tingog ng Supreme Court mao kini akong advice sa tanang mga lawyers labi na kitong active practicing lawyers, active practicing lawyers. O labi na kitong mga bag-o pang ni pasal sa bar exam. Tuman gyud mo Supreme Court. Tahod gyud mo Supreme Court. Tahod gyud ta Supreme Court. Borgen importante nga naman magka-constitutional crisis man ta ini kalakiha. Og maghisgot ta bigalag maing laki pulos man ta maing laki ani. Isabay mo angkon di maing laki, labi pa mga abogado, mga higala. Mabitan na magdebate gus korte. Pero once mo tingog na Supreme Court, atong tahuron, ato mahigalang respetaran ang Supreme Court. Muna akong gisultis kahanginan dali akong gidiscuss mahigala ang pikas nga side ug pikas nga side, but once mo tingog na ang Supreme Court mga kahigalaan, na mao na gyud na, no? Sa karon ni tingog na Supreme Court nga unconstitutional gyud ang impeachment batok ni Sara Duterte mga higala, atong respetaran ang Supreme Court. Straight to the Na point. sagdi lang to mahigalang ni komentaryo nga dili mga abogado, sama ini mga higala nila ni Bam Aquino, Tito Soto, Riz Hontiveros, pasagdi lang, pasailoon ta lang sila. Joel Villanueva, kaya di man sila lawyers. No? Wala man sila mga higalay lisensya. Nya kiniski ko pangilinan lawyer sad pero sige lang kay man mag-practice gyud. No? Di naman ni kinahanglan mag-practice kay daghan man ni kwarta. Sama nato mga higala nga practicing gayon, ato yung respetaran ang Supreme Court. Sagdi lang to ingong vlogger nga wa ta ma-practice. Ang tinuuray lang na practice tadi na ta mosulti mahigala og asa kay basig sunod pangutana, asa dapit atong law office, asa na dapit mag-hearing, delikado tong security. So alang sa tanan nga mga active practicing lawyers, sagdi na lang to mga ni-retire na kay kinini ang ato lang sa sang hatagan pog higayon sa ilang mga opinion. Okay naman sila, made naman sila wa na ma-practice ba mga retired na ana, no? Pero kadtong mga active gyud nga practicing lawyers, awhagon ko kamo nga mo respetar gyud ta Supreme Court kay lisod kayo mahigala magka constitutional crisis tani ana kung wa na lang gyud tay tahuron, wa na lang gyud tay paminaon. Straight to the So muna point. pinaka-importante na napita. Ato ning hisgutan ron nga no man nga na-dismiss man sa Supreme Court unconstitutional man mga sukid tigpaminaw. Kaya sa ako nang giingon mahigala ato daan nga pahimangnuan ang ato mga kinini pahinumduman dili ingon nga pahimangnuan kay kibaon man tanan mga lawyers ana, no? Naibaw naman sa tanan kadtong mga retired na ato lang to sang respetaran. Sagdi lang to sila kay kinini ang made naman sila, no? Pwede na nadawat na mga retirements uban nakapundo na, pwede na mag-jogging na lang. Pero kita mahigala nga ni apatas tong prime, practice pa ta mahigala, no? Practicing lawyer ta mga sukid paminaw. Mutahod kita Supreme Court, mo respetar kita. Mao gani ako ikatambag sa tanan og ipahimangno sa tanan. Importante gud kaayo mahigala buhan og magbagulbol ka diha, pagbagulbol lang sa hilom. Pero ato gyud mahigala ihatag ang atong pagtahod ngadto Supreme Court kung unsay sulti. Mo nang kabantay mo sa akong discussion dinhi ingon gyud ko nga kani mo posibleng mahitabo, kini may posibleng mahitabo atong forecast mahigala, no? Pero ang magkasulti sa Supreme Court na gyud. Kay sila man mahigala mo gihatagan sa Constitution o kini ang gahom to interpret mahigala the law.
ila man na, Supreme Court man na, no? So karon ni tingog na mahigilang Supreme Court. So atong respetaran mga kagalaan, no? So ato ni tagag pagtagad mahigala busa katong uban nga wa mo respetar katotoang mga dili mga lawyers sagdilan tusad sila mga higala mo mga lisensya. Unya katotoang mga lawyers sad mga kagalaan nga kuan ila po na pero sagad kito mga ni-retire na di pa sagdan na nato na sila kay wala may problema na sila majaging-jogging naman lang na. Pero kita nag-practice mga kagalaan na patas tong prime, kinahanglan yun kay magka-constitutional crisis man ta. Kunya mo practice man gyud ta mahigala kay daghan tag bayro nun. Ngayon biro to may galang vlogger na ko sa una nga wa ko ta practice di lang po ta manghambog kay di man nanging panghambog. Kakapoy oro ng practice mga sukit dig paminaw. Pero mo practice gyud ta kay kini ni ang di man ta anak og dato. Kini ni ang pobre man ta mga kagilaan practice ta buhan maka dugang-dugang sa tag income. Mo na giingon, way kapoy-kapoy ka daghang bayro nun. Ato ni agi kita katawa mahigala ha. So kadtong tanan nga mga practicing lawyer active practicing lawyers, no? Sagil lang to ubang mga abogado nga kanang lahi pod ila ba, corporate lawyers ana, sagil lang to sila. Respetaran na po na to. But kadtong active practicing lawyers ako ikatambag yun, tahod kita Supreme Court. Respect kita unsa sulti Supreme Court, ha? Okay, aron nga kanang ma-okay ta ba? Now mahigala balik tas to mga issues pero kanang di malikayan gyud maaligri para maaligri gyud ba. Bas-baos mo gini. Mula po boxing mga kaigalaan nga kon ba. Ang boxing mahigala nga katawanan medyo sa propaganda hay Kansas Basti ato. Prangka-prangka lang pag-istorya. Alcances Basti kay ngano nilarga sa Singapore mahigala kantsawan siya. Nya si Turi mahigala kamao sa ginidas ang kagalingon nagpa-sit up og ring og unya daog kunuhay siya dito sa iyang gipa-sit up nga kuan. Pero kabawas pod lagi kay ang impeachment pagahigala niingon po Supreme Court nga unconstitutional. So atong pagtagad nahon to sa ning Turi may gihapon may katawanan man kay mahigala sa way kontra gitawag gyapon sabi asa man to pagtawag ato kuno butang ang audio dong kani ay ubay gyud pa ha. Muro mag si Manny Pacquiao ni Paso. Tao. Ni Paso story oh. Una to sa nagaway may gila. Boxing na gihapon kuno hay nga way kontra. Okay. Tama. Daghan nag-fan story oh. Gastang yung giga. Saka sa ring. Sa pa-okyabay mahigala daog story ani pa-okyabay, ha? Kang ngilngiga makigalan. Balik ko no gamay dong big unsa man to pagtawag. Hasta ngingiga. Kuan pa nakasulot og puwa no? Puwa ang short pants, puwa niyang upper, puwa sad mahigala yang kupo. Saka sa ring. Murag yung true mga kagila, no? Sports ngayon. Ato balita sa sports iatod karon sa atong sports analyst ug international boxing judge kasama ni Edward Liga sa atong linya karon. Kasama ni Edward, maayong buntag. Mayong buntag kasamang Ken, kini atong balita sa sports gatod kanyo sa DTX 500.
milikom og 20 million pesos no ang charity boxing event kagahapong adlaw bisan pa man og wala mo nga si Mayor Basti Duterte sa ilang away ni PNP Chief Nicolas Torre dito sa Rizal Memorial Coliseum. Matod pa sa PNP nga mikita ang maong away og 20 milyon no unya ang halin inigikan ang gikan ana uban usab sa gate receipts nga almost more than 300,000 no ang ilang nakuha ang mitambong mga halos 5,000 ka mga tao ug ubay-ubay ang midonate sa maong charity game. Midaog si Torre i-deklarar kini winner by default bisan pa man sa boxing walay winner by default kundili winner by knockout, technical knockout, split decision, majority decision, unanimous decision ang default maulang na paghimuon lang na dito sa basketball diin na mapurpit ang kontra kung di kini mo tunga pero sa boxing sa timbangay pa kung di ka mo tunga di na ka maka-appeal sa away kanang prerequisite gid na no sa dili pa ang actual nga away. Ubay-ubay ang mitan-aw kagahapon bisan pa man ang uban ini wala ma-satisfied tungod kaya wala mo to nga si Basti apan ang uban misabot usab tungod kaya alang kanila ang maong ilang gibayad itabang usab nga sa ilang sa mga igsuon nato nga naigo sa bagyong Krising o Dante. Si pagkatapos sa maong event midiretso si PNP Chief Torre dito sa Tondo aron manghatag og kanang hinabang sa mga pipila ka mga igsuon nato nga naigo sa bagyo. Sa dihang gikuhaan sa report sa mga reporter kung aduna bay mahitabo nga rematch o away nila ningo si Torre nga di na lang siya mo tubag pa o manghilabot pa no pasagda na lang niya si Basti. Ang gusto ni Basti Duterte nga karong adlaw nga Miyerkules mag-boxing sila apan kasagaran sa mga tao labi na sa kalibutan nga gi-ruled by kanang mga macho alang kanila wala na imutuo tungod kay ang kagahapong adlaw may ilang giduhuman nga mo patimaw si Basti ug kulataho niya si Torre. Kining atong balita sa sports gihatod kanyo sa DTX 500. Pwede ba ang edad-edaran mahimong mabatan-on? Mag DTX 500, ang DTX 500 adunay superior antioxidants nga mao'y nagprotekta sa mga selula. Apil na ang mga nadaot nga mga skin cells o gipagrabe kini sa pollution, UV rays, pag-inom sa mga alat nga makahubog og pagpanigarilyo. Ang excessive accumulation sa free radicals mo resulta kini sa oxidative stress. Kini makitaan sa mga wrinkles ug fold sa panit, mutumaw ang mga dark spots ug uban pang mga sinyalis samtang magkaedad. Ang DTX 500 kampiyon sa proteksyon nga adunay 1.3 million ORAC units sa antioxidants. Epektibo kining pangontra sa free radicals ug oxidation. Sa DTX 500 atong panit mabatan-on, internal organ limpyuhon ug ayuhon. Ang DTX 500 nindot usab sa diabetes, fatty liver disease, cardiovascular disease, high blood pressure, sakit sa mata, sama sa glaucoma ug cataract, kidney disease, gallstone sa formation, hyperacidity, insomnia, acute pancreatitis o GERD. Unsa pay imong gipaabot, mag DTX 500 matag adlaw, aprobado sa mga eksperto ug sekreto sa mga gwapo. Kasama mo sa paugnat sa kusog, Radyoman Edward de la Serna Ligas, DYHP, Tatak, Amen. Salamat kay kasabang Edward Ligas para sa ato balita sa sports nini mga oras sa mo sa nagtapos sa ato mga balita. Standby lang para karon sa taon pagbalik na attorney Rufil uman lang sa ato mga pahinumdom. Uman ako Dress Control kasamang cases mania. Neams kinyo na si Gerald Albius ako sa inyong Radio Man Ken Galinea. Salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong buntag. Radyo mo nationwide. Atong isgutan mahigala ang boxing kagahapong adlaw. Aging paglingaw-lingaw lang sad mga sukin tigpaminaw ha.
murag komedya gi seryoso o niya do na mga higalay porbida makapanglingo-lingo ta mga sukin tigpaminaw. And of course ang impeachment mahigalang gibasura sa Korte Suprema mga sukin tigpaminaw. Straight to Ang the sa ako point. nang giingon mga kagalaan nga kinini ang with due respect sa uban labi na tong mga retired na sa kining panerbisyo mahigala nga kinini ang retire na sa ilang pagka may consider na sa kagalingon na retire na sa ilang lawyering ato lang po sa respetaran kay mga kuha naman sila nakauna man sa nato mga guwang naman to, no? Pero kadtong active practicing lawyer awhagon gyud nato nga mo respetar gyud ta sa Supreme Court. Straight to the point. Kato mga retired na, sagdi na lang to sila kay kinini ang magjaging-jogging na lang to sila, okay naman to sila. Magasuloy-suroy na lang, kapi-kapi na lang, na madawat kada buwan, okay na. Pero kini mga practicing lawyers may gala, o katong mga nanarbaho sa korporasyon, katong inana, no? Ato po sang respetaran. Kay lain-lain matagong opinion. Basta ako nang giingon mga kagalaan, ako mismo nga na-discuss kanginan, o nahibaw mo, katong nagka-follow, ni sulti ko, forecast ko daan, unsay posibleng mahitabo, kani may posibleng mahitabo, kani posibleng dili. But once mo tingog na Supreme Court, mutahod ta, kay Supreme Court naguna mga sukitig paminaw. Nya ni anak ko ron ang 97 pages nga decision Supreme Court ining impeachment daw. 97 pages ni. Gibasa ko ni mga kaigalaan perting nindutang pagkasuwat sa Supreme Court mga sukitig paminaw. Anindot gyud na saysay gyud ang maayo, no? Ang labot mahigala sa kinini ang 1 year nga gibutyag sa konstitusyon mahigala nga baan mga kaigalaan, no? Why impeachment proceedings nga mahitabo against the same impeachable official for more than once within a period of 1 year. Gisaysay gyud mayo o ang due process gisaysay mayo. May pagkasuwat mahigalan ni Justice Leonen, no? Kining maong decision, no? Akong gibasa mahigala niya ni unanimous decision kini mga higala sa mga justices nga present nyadtong adlaw Biyernes pagkangilngigang pagkasuwata. Maayo gyung pagkasuwata, no? So ato ning hatagag pagtagad nga taon mahigala tong i-discuss nga unsa kanindot kaayo nga mga quote mahigala pagkasuwat mga kailan ligon og kini ni ang basihanan ang Korte Suprema. Anindot kini, no? Atong tagag pagtagad mga kaigalaan. Unsa man inyong gustong isgutag una ang boxing ba ka atong unahon o kini ni ang impeachment na medyo ari mo gusto sa katawanan sa daan o reta mga higala sa seryoso. Pero ato lang ning isagol-sagulan mahigalag katawanan gamay mga kagalaan kay lisod ka ining masubraan mga higala ka seryoso. Makuanta na yung kalakihan ni store. Ma-stress ta ng kalakiha. So ato lang yung ipaagi may gala pag-discuss nga masabtan sa tanan. Paaligre, palingaw-lingaw mga kaigsunan. Unya, mga higala, baos-baos lang baos-baos lang. Kaya kining hitabo may galas boxing, tinuuray lang, medyo doon na may mga atong ibalanse-balanse mahigala, di gini may hitabo ng boxing nga, oy, kaya wag magkontrata. Pero sa propaganda, alkansi yun si Basti ni Ture. Mantigog yung padag propaganda ni Ture. Kamaosa do pa trending mahigala, no? Practice ag boxing, gipakubila na sa media. Kay kini si Ture mahigala 55 anyos sa guni mga kaigalaan. Yabuhan mo retire sa puhon sa iyang pagka-PNP chief. Pwede na siya mga higala nga mo padayon na pa siya mahimong income mag-vlogger siya. Kay mantigo magyud mo vlog pa trending. Kanagod mga higalang si Basti Duterte mga sukid di paminaw.
Na nalakbitan ba na gusto niya mahigala nga kung magsukmagay mo ni muna. Agi punit turi mga sukitig paminaw. Kay kini si turi sa di ay mga kagalaan. Boxer na kanya to. Diri sa Philippine National Police Academy. But na ina ni sa iyang katiguango na dili ta actually lahi na gyud sad no. Kay kanagod may galang tiguang na ka imong utok na mo ray presko pa si mong utok, ha? Kapitan ang uban mingon niya, nahuna lay dako nimo. Pero ang imong mga reflections lahi na gyud, no? Pero ta mahibaw ha, in the part ni Tore mga kagalaan kay PNP chief ko ni. Malagmit praktisado mangyapon ni gyud, no? Unya, buksidor sa daan kanadto sa PNPA. Unya, sige sang exercise. Tak kaslawas ba yung Tore mahigala, dili ba sa kuan ba ya indekin, no? Sapsing ba iglawas mahigala. Kita sa sinumbagan ni Tore kung tan-aw nimo kamao gyud nasa basic mahigalas boxing gyud. Makita nimo tigo siya manukmag. Although medyo hinay-hinay na niyang sinukmagan, wata kay bawas sa bata-bata pa, bat kini karon medyo hinay-hinay na. Pero sa laktod nga pag-istorya, ang iyang footworks, naagyod. Kanya. Sige mga higala nga boxing, nahibaw na yung tandaan, di kini ba dayon? Kaya kinahanglan magandunay kontratang klaro. Pinanmahay magandunay kontrata, makaigsunang behig, unsay mahitabo ini mga boksidor. Kanang boxing mahigalan laman ni Pacquiao, dugay nang gipreparahan, oy. Pila kabuan mahigala, manas man ni Pacquiao 2 months tong preparasyon atong iyang away mahigala Mario Barrios. Ba't kini mahigala bida? Waray usa ka semana. Unya wa mga higalay kontrata, way in, wa gitanan. Sa salagtod nga pagkistorya kay bawo gitang tanan nga kini hinanggaw ra gyud ni komedya dang katawanan, da mahigalan kuan dipinde og nay mukakakpod na ara diha. Kanya ang game sa amusement board mahigalan, himo-himo pog resolution mga kaigalaan, mura ning mga bata ba nga sukmagay ba gikargahan sa mga nananaw. Si Tore mga kaigalaan ini nga bahina, bisa kay bawo siya nga medyo kuanyod. Iyang gisakyan. So kini ni ang maayo mong patrending story. Sa kini mahigalan propaganda pa ni Alcance, si Basti aning propagandahan. Kay pagkaman patrending mo siya dayon, iyang gidawat mahigalan siya nga, sige. Arita sa kwan, Aranita Coliseum to primero. Sunod ara sa Rizal kwan dayon, no? Kini ni ang igon siya pag kwan na gyud Rizal Memorial Coliseum, no? Tingali og mahal-mahal siguro tong Aranita Coliseum. Or baka dunay gigamit baka dili available, no? So patinding siya nga human practice dayon siya mga higala magsukma kana ikubiran sa media ina no? Pero si Basti day mga kailan June pa daan na itong may nangayog authority kay mo leave mga kailan mo ngadtog Singapore. Daan na dito. Unya giaprobahan ang iyang leave mga sukitig paminaw. Igo kay bawo story nga naagi sa Singapore si Basti anong pangapitsaha ingon siya nga sige kana kan Domingo dayon. Nga karon ingon si Basti sige wala man makakuan karon na lang Martes or Miyerkules, yung posture may galang adi nako, okay na to. Kita as tinuoray mahigala sakto ra pud ang kantore. Nga ayaw na sa okay na to, no? Kay medyo lisod na kayo mahigala nga mahimo tang katawanan na itong nasod ining kalakihan. Pero kini nagsugod ni mahigala sa interview mga kagalaan ni Basti Duterte, nalakbitan niya nga kung magsukmagay lang Tore, baka mabugbog niya si Tore. Mao rin ito sinugdanan. Yagi, sakyan ni Tore. Asa man ko ito dong? Pwede ba ito na mabalik gamay dong? Maong background dong? Unsa mag-isulti yung Basti be? Ang hagit ba siya or wala ba yun? Asa man to? Napa ba to? Pwede ba ito ma-retrieve na to gamay? Kinis Tore siya na imang higala kay daan may buksidor dahil sa una. Kani, sige ko no. Sige be, paminaw to be. We have the position pero masuntukan tayo. Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman. We have the position pero masuntukan tayo. Ko makaya, beta. Ganun lang. But Okay. You're a coward. Sige, okay. Mao na ang sulting Basti, no? More on ko ni sa interview ni Megala, issue for issue ng interview, nalakbitan niya ng istorya. Kung magsuntukan tayo,
makaya kita. Mo na sa istorya ha. Gikuhaan pog reaction may gala story. Ni ingon story sige, ato lang i-boxing ha. Kanya para kuno sa mga nasalantas bagyo. 12 rounds of boxing. Ngilngiga mga sukit paminaw. Nya kini story mahigala di ay kay dunan na background kani adto diri sa Philippine National Police Academy. Daan ni nga boksidor sad. So dili ni mahigala kada bitong daan nga naa gyud ka anak nga skills. Huna-huna niya kaya hon ko ni kay inspired good story magalang Manny Pacquiao. Huna-huna siguro Manny Pacquiao bitaw ni kon man wala to madaog na majority draw to. Kini ni ang tawa kining ilang mahigalang kwan sa PNPA na PNPA Boxing Corps squad Cadet Torre. O ni mahigala ang ilang kwan. Natanawa. Gikuha ni mahigala ang kwan niya. Kung imong tan-aon ang practice ni Torre mahigala, yearbook is PNPA, no? Yearbook sa PNPA. So makita ni mahigala pagkabata-bata pa ni Torre kuan gini. Nya karon bisag tiguang-tiguang na sa tan-aw nimo iya mga footworks. Klaro kayo nga nagi basic na mauhan story. Matigod-tigod gyud manukbag. Pero ang iyang push up hinoon murag lahit tong push up para. Ato lang ni mahigalang iagay katawa mga tanawa ka na yung push up makaingon mag dili man ni push up sa ROTC di po push up ni sa PMA murag tinga mo siguro na sa PNPA. Ato lang iagay katawa mga sukit di paminaw pero makita nimo sa iyang practice bisan sa iyang katigwangon 55 anyos medyo makamaog siya mahigala. Unya kini og nadayon patong awaya makigilaan. Delikado og mahimong majority draw to. Now, bisa pag majority draw, mabutang Japon mahigala nga malnganin si Basti kay batanon siya nganong mapildi man sa tiguang. Kay gisakyan sa Torre, pero mo lagi na mahigala malagmit pod nya kini pagsakay ni Torre. Kay bao na sa daan kay John Vic Rimulya suod man sila kayo. O gani John Vic Rimulya dito man gihapon, nakibaw na sa daan nga approve na ang leave ni Basti buadto nag Singapore ang mga pizza. So ang uban may galame ani kakak yun si Basti pati pagkakakak yun. Pero doon na i-leave si Basti nga aprobado na sa DILG. Kaya mo leave magkana kung ikaw may gala elected official. Mapa-aprobar pa ka na sa DILG. Naman si John Vic Rimulya So kining ila, paukyab yun ng ila. Sa laktod pagka-istorya, kining story, mantigo mo dag paukyab. Kaya kibaw naman ka, wa may kontrata. Kaya bawa naman mahigala, wa giwiin, wa tanan. Pero nitunga sa dito, ilang gisugog is Basti ani nga, nitala wa mo tunga. Ato lang na agi katawa mga sugid dig paminaw. Nya gitawag pag story. Asa man to pagtawag dumi balika ko ng gamay dong. Nya pasok po siya mga kagilan. Sige bebe, ato balikon ko ng gamay be. Kato pagtawag niya kato banggi ko ato na play gani na ba? Sige be. Di unsa man pagtawag be? Sige kana. Ito karan pag ayon mo tayo giro. Hasta ngingigan to kara. Background mahigala mo pagpaso ni Manny Pacquiao ba dito sa Las Vegas. Askan naghanag fans oy. Tama. Saka pa nung sa ring. Paswerte niya. Kuha man tanan. Saka sa ring. Saka ngilngiga.
Mo ni mga kagilan. Ha? Mura gyud mga kagilan naa sa MGM Las Vegas, Nevada. Ah, no? Askang iniga. Ibabaw sa ring, oh. Manyahan naman to katong iko na doon. Dito sa babaw sa ring na nga gitawag po si Juan. Asa ba to? Ito yung play ko ng tibok video dito sa ring. Nga i-declare na story nga daog na mga higala, ha? O sa basketball pa diba? Kana bang imong kontra bitaw ni story. Wa mo tunga ba yun na, no? Wa mo tunga. So, by default, daog na. Pero mas gabi na eh. Kaya katong sa basketball na apel gyud kag liga. Klaro gyud na ba? Nya wa mo tungang kontra, forfeited. Ba kani be? Kani. Gipan sa baste. Sige be. Daog na. Giipan si Basti, ha? Umuto nga ba? Ate padayon may kalagamay lang kayo. Human lamang kay gi-interview story. Pag humag-interview, mura sa ka namang humag-boxing bitaw nga gi-interview. Ato paminawon, humag... Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala o sa si Tore mga kagilan. Na may slay, katong sa babaw sa ring, dong, di ba mura itong nag-boxing-boxing pagamay, dong? Ato ko na ipakita, dong. Napa ba to? Step by step lang ko na to, no? Human atong pagtawag ni Tore sa kasa sa ring, sa pa ipisi, humag-ihap ni Basti, awa pa ipis Basti, tingali? Sa to nagsumbag si Kwan? Si Tore kunuhay. Sige, makita ba nimo mga higala nga mantigo sa story manumbag pero medyo hinay-hinay na kay tiguang naman mga sugid tigpaminaw. Kini bebe. Sige ko no. Oh. Smiling kay story oy. Sige daw. Kuya kay background music oh. Kani. Ngilngiga. Daog story. Daog kay way kontra. Wa mo tungang kontra. Okay. So mo ni mahigalang hitabuan. Kanya unsa man to? Sige dong. Unsa man to sa sunod na dong? Mo na tong interview sa dong.
Sige ko na ba, interview man human sa kanang boxing ba, kanang mga boksidor ba, yung daog na panalitan, ana, o niya, pildi, ana. Asa mo ito yung interview ni Tore Konohay? Nato siya interview? Statements na rin siya na hindi na rin darating eh. Kaya itunuloy na lang natin sapagkat marami ang nagbayad. Marami ang nagbayad. Nakalikom tayo ng mga 350,000 na raw sa gates eh. So, we have to show up and give the people what they expect. So, expected din naman siguro ng mga tao na hindi rin siya darating. So, nagpakita na rin lang ako. Sir, sa statement po niya na Tuesday or Wednesday, wag lang Sunday. Marami na akong trabaho eh. So, it's, you know, alam na ng netizens yan kung anong ibig sabihin yan. Medyo, hindi na, kaya natin tinuloy din to, no, na ngayon. Hindi na Martes, Huwebes, kung ano man ang sinasabi. Because, well, unang-una, ang mga tulong ay dapat na nating mailabas sa ating mga kababayan. Dapat na nating mai-distribute. Kaya, hindi makapaghintay yan eh. So, hindi na natin mahintay kung ano man ang schedule niya, ang schedule ng taong bayan ang ating susundin. Kanina, doon sa ring may dagdag pang 300,000. So, 16.3 ang cash natin. 16.3 million ang cash natin. Tapos, meron tayong bigas, delata. Ang delata natin, mga 2 truck eh. May isang kumpanya na, maraming kumpanya ang nag-donate at may isang kumpanya na isang truck talaga na isang wing van ang pinadala ng mga delata. So, didistribute na natin yan. Nakita niyo naman siguro nandyan, nakadisplay naman ang ibang mga Sir, may mga lugar na po ba kayong napiliin na tutulungan? Ibinigay na namin sa DSWD, sa National Red Cross at Quezon City Red Cross. Mamaya ay pupunta kami sa Baseco, magdadala kami ng konting ayuda rin. Part ng ayuda ay dadalhin namin sa kanila. You know, may mga nagtatanong kasi, bakit ba itinuloy at kailangan pa ito? Well, unang-una, kami mga pulis ang first responder, nasa frontliners kami. Kaya nakita namin ang paghirap ng ating mga kababayan. And now, nang nag-issue ng ganong statement si Vice Mayor, nakita ko ang oportunidad kaagad na, uy, maganda ito. We can raise funds outside of the government resources. Kasi ang government resources naman, nandiyan naman, pero mas maganda na rin siguro na tayong mga nasa private sector, ang mga iba pang mga tao na outside dun sa mga fund generating agencies ng gobyerno ay makapag-generate din ng sariling pondo pantulong sa ating mga kababayan. So mo ni mahigala yang interview mahigala ni General Nicolas Torre mga kaigalan. So di na sa mo kano ingon sa Basti Martes o Miyerkules di na. Basta yang giingon Domingo man siya di wa na. Igo kon makauli is Basti may kalagikan Singapore nga okay na sa Martes or Miyerkules. Pero kini nga Torres na di wa na okay na kay kinanang busy na ko. Malagmit mga kaigalaan kinigong baksinga mga sukitig paminaw porbida kakatawanan sa mga kaigalaan oy. Giiphan gyud Basti mga higala gibutang gyud nga kwan kana na ang paghatag gyud nag-emphasis mga sukitig paminaw nga yan ni kakaktos Basti. Pero kanto po mga higalang mga lumalaban mga higalang Basti ingon nga naa na may leave daan June pa man na nag-leave. Approve naman na may galas DILG na maong leave. So klaro kayo nga mula raga sa Singapore na mga panahon na mo'y paghagit mahigal ni Ture. Mo ni ang ila pong buti pasabot mga kaigalaan nga wa na mo talaos Basti. Tungod lang kay kinini ang kanang mga panahon na wa sa diha gitiming pag ganin Ture mga higala nga mao nang pitsaha nga gusto sa makigsukmagay. Depende na lang na mahigala sa interpretasyon. Balikan to kaniong ngigaw mo rigog na sa Las Vegas no. Sa asa mong audio edong. Daghag fans oy. Unsa man ang usangan ni Saka?
mga referee nga klaro. Nga nanungag yun, mga kigalaan. Okay. Kaya gamay lambi. Inisagol ginisungog ni Basti ning ilang gihimo. Una pa ba yung mga round girl? Adili malkansi ang nanan nagbayad ayan ito. Aha. Okay ra dahil ni Storoy, bisa nagbayad ka ni Storoy, wa malkansi dahil po doon. Sige be. Nanaka gina ni mga round girls sige, no? May mga kwan na pa po, mga itsuraan na ba sa ni mga round girls di ay? Grabe mga kwan eh, oh? Daghan sang tao mga higala, ha? Kamao gid mo dagwan story sa, no? Kamao dagwa okay ba higala na alkansi si Basti ini maong propaganda. Oo. Anti ko man ang iya mga footworks mahigala ni Juan Torre. Juan yun. Main event doon siya, no? Sa gibutangan sa mga undercards gamay para nga dili malkansi ang mananaw, ha? Kani oh, practice pa mga higala to sa ring. Aha. Oh, practice. Pasalida sa dito iyang kuan. Iyang practice, iyang kuan dito, no? Oh, hasta pag putos sa kamot. Oh, nagi mga ticket hanga, kuan na kuan jud. Mananaw jud. Introducing Sige, katong introduce dong. Aligre na dong. Katong announcement to ba? Para ba, kuan, giyon sa kuan ba? O sa title nga gitawag ni Tore. Mura bag kuan ba? Introducing, Nicolas, o saman? Pacman, Tore, dili man Pacman. Sa may gingon, Nicolas, sa may iyang gibutanga angga diha. Nicolas the Fighter Tore, na?
O sa pag-introduce, Nicolas, ano sa to? Ture? Sa man? Daog story by default mga higala. O niya paghuman interview dayon mga kaiksunan. Sige dong. Sige. Okay, fresh aka na. Ayun lang ko ay butangig audio. So kini ni ang hitabo mga higala masabot nato nga kuan gyud kini ni ang giiphan mahigalas basti wa mo tunga kibaw sa daang di mo tunga. Inoon kato mga namaya dito ni Store, doon na may undercard sad, no? Silang main event man si Basti o si Torre. Butang-butangan sa to ni mga undercards, na nya dayon doon ay mga round girls nga mga gwapa. Di na kay alkansi ni Store. Kasabay magdahom nga tinani ang idayon gud ni Torre mga sukin tigpaminaw. Nagsugod lagi ba sa murag komedya, murag katawanan, ala ba, no? Og kini ni ang mag-analisar kay ning isyuha mga kaigalaan. Medyo layo ra gyud tinuod nga badayon, pero story kamaog gyud sa story mahigala mo propaganda. Kamaosad sa mo pa trending mga sukit ti paminaw, alkansi si Basti sa trending. Og vlogger pa ni silang duha, si Turi versus Basti, pagka-vlogger kansi si Basti. Ayo ka story pag ingon Tore o sige. Pa boxing ta 12 rounds of boxing. Man practice din siya mahigala pakubiran niya media dayon no. Sumbag-sumbag siya na kubiran sa media. Jogging sa mahigala bag nag-uwan kubiran sa media. Kamao mo da sa kaugalingon sa gyud no. Pero mo na kong ingon mahigala actually kini og malagmit man nga kuan. Kay kini si Basti June pa matod pa sa ito nakuhang report, on record ba na mga higala, niya ito pang buwan sa Hunyo mga kagalaan, daan na ni nag-leave si Basti. Nag-leave siya aning pitsaha mahigala sa July, nga July 25, 26, 27, niya man iyang leave gani mahigala, nag-i-approve sa DILG. Kaya kini ko mga elected officials, mo leave ni magpa-aprobar ni mahigala sa Department of Interior and Local Government. Mangayon ni sila Travel Authority. So naprubahan So June pa ni apply na sa Basti mahigala leave. Unya pag July mahigala mga July 19 mao na mahigala ang interview niya sa programa Basta Davao-Inyo, nalakbitan niya nga kung magsumbagay sa Tore, dili sa mapalupig ni Tore, inana. Pagka July 20 giaprobahan may gilas DILG katong iyang leave. Gitagaan sa Travel Authority. Sumutravel na si Basti may gilas Singapore. Daan na to. Pagka July 24, ingon story may gala nga, okay, akong dawato na nga hagit ni Basti. Boxing 12 rounds dito sa may Araneta Coliseum. So, ibutang ta mahigalag, paukyabay lang, alkansi si Basti sa paukyabay ni Tore. Ikaduha, kung nisukol si Basti, ibutang ta lang. Iyang gisakripisyo tong iyang travel sa Singapore kay tandog ng garbo ba? Patandog ng garbo ni Monistor. Kato tinuray lang kuwang sa oras yun. Kay unsa man to pitsaha may gala pag ingon ni Tore pitsa 24. Nya pagka pitsa 25 pa man makapirmahay kontrata. Mapirmahay mo gani kontrata mahigala ka ng boxing. Labi na inani mahigala nga medyo katawanan god pero magpirmahay mo kontrata kay simbako kung say mahitabo. Sama panalitan si Tore, simbako sa iyang katiguango na.
Although, maingon ta mahigala nga antigo siya sa iyang mga footworks, in fairness niya mahigala, boxer gyud story daan. Makita man to sa iyang yearbook sa PNPA, ha? Ang iyang footworks mahigala klaro man. Ang iyang sinumbagan maklaro nimo kamao. No? Delikado timingan sa basti ani ni Store. Plus inspired si Tory mahigala ni Manny Pacquiao nga total ni daog mas Manny Pacquiao. Wa gutong mo daog nga kuan kay majority draw man. Pero kung imong tan-awon, daog mas Manny Pacquiao tong awaya nila ni Mario Barrios. Posible mo ni nakapa-inspired po ni Tory nga maguwang dita. Si Pacquiao mahigala labaw og mga 16 ka tuig batok ni Mario Barrios. Ha? Now, siya pod labaw og 18 ka tuig batok mahigala ni Basti Duterte. Okay pa para niya. Kay total mao man iyang binuhatan kanadto, boxer man sa kanadto. So gamay training lang, ha? Madana, ha? Ikumpara mahigalang Basti makigalaan, taekwondo man tong iyang na kang Basti gyud ga fight mega taekwondo man matod pa. So dadaon nimo des boxing medyo alanganin pus Basti. Kay di man ka makagamit og tiil og uban pa mahigala nga mga kuan. Mga pamaagi. Parihara na mahigalang Floyd Mayweather Jr. o kato si Conor McGregor. Champion si Conor McGregor mahigala sa mixed martial arts. Champion po mahigala si kinini ang Floyd Mayweather mahigala sa boxing. But awayon des boxing, malkanse si Conor McGregor. Di man sa kagamit sa uban niyang mga techniques. Pero tanaw na ko mahigala ani po awayon sa mixed martial arts, delikado po si Floyd Mayweather. Pero sakay man siya, ang ari awayon sa boxing, nialkanse mahigala si Conor McGregor. So kung atong tanawon makigalaan kini og ibutang ta mahigala ni Sokol Basti og dayon. Ibutang ta lang, ha? Medyo sa propaganda alkanse gyapon sa Basti. Kay ngano man panalitan mahigala og mudaog sa Basti, ibutang ta lang mudaog siya. May mga tao nga daog gyud kay kon man batanon man Rimal. Siyempre, sa bagoy taon nga kuan nga batanon man. Unya, kinini ang si Tory mahigala sa propaganda daog yapon. Bisag mo daog si Basti sa actual nga fight, sa propaganda o sa simpatiya mahigala, nag-una naman Tory mga kagalaan og istorya nga, ako, tiguang nako, ingon akong trainer nga, kinini ang hinayin akong sinumbagan, pero tungod og alang sa mga biktimas bagyo, para sa atong boxing match nga, doon na tayo charity for charity, so musuko na lang ko. Sa laktod pag-istorya, may kalabi sa pagdadayon ng boxing ani. Ha? Si Tory dili malkansi sa propaganda o sa paukyab. Ay nga naman, tanaw ha, ibutang ta lang. Nagbangga gyud. Although sa ako nag-iingon may galamay ra pod nga wa ni madayon gyud kay mahimot ang katawanan sa ubang nasod oy. O nya karon ingon si Basti may Tuesday or Wednesday nya story na sa ingon nga adi nako kay man Sunday ra may akong giingon ha. Para nako may gala tinuray lang nga okay na sad nga mo na statement ituray kay tinuray lang ko magdayon boxing mahimot ang katawanan mahigala sa laing nasod magtan-aw na to kaingon sa banang Pilipinas. Pero ang mga Pinoy manggod gusto manggod mahigala mo tan-aw binukbukay lang diha. Buhan man limot po tos mga problema. Tarawa ha, atong analisaron. Pananglitan na dayon si Basti og diha. Unya, napildi niya si Tory. Ibutang ta lang. Ang istorya mo gawas, minguman nga, batanon mas Basti. Diyan na ginato maingon niya, kiniling batanon, kuhan yun. Si Tory, sa iyang katiguangon na, siyempre, napildi siya, kay tiguang naman siya, pero boxer siya yun, apa napildi sa ang iyang kaisog na agyon. No? Di ma-question ang kaisog ni Tory, nga bisan sa iyang pangidaron, ni sukol siya. Ikaduha, para man to sa charity. Daog yung po story sa istorya. Ang kansihon sa propaganda gas Basti mahigala kay miwa na. Para man to di nagot ingon gusto rin ko niya hinay na sa manukmag tiguang na siya pero tungod og alang sa mga biktimas bagyo ni sukol siya para nga maka tigom og kwarta nga atong ihinabang. So sa paukyabay alkansis Basti tinuray lang. Malkansis siya mahigala sa paukyabay. Og ditunga pa siya, samo tuwa siya yung tunga din, nagkantsawan siya. Tapos tinuray lang kini nga boxing, katawanan mo gani kay, klaro-klaro di magiging badayon, why kontrata. Gipasit apa ng yung turay, kini niya sagol sungog, sagol ng iya nga pa, impasize ba nga, naagyon siya, si Basti ni Talaw, ina na ba? Impasize yun. Nya, aron nga di po malkansi itong mga namalit o ticket, sakto po yung lagi buhat ha?
butangan nag-undercard, nga, nagi magsumbagay sa niya, unya, butang mga gwapa nga round girls. So di na kaayo alkansi ni store. Kay mingon tuwa mamadayon ang away ni Basti og ni Tori ang main event wa man madayon. Laaya way ayo, no? Pero naman mga higalay undercards. Na may sumbagay sa undercards po. Nya do na pod mga higalay, mga gwapa nga mga round girls. Unya paghaman kato mga round girls sa mahigala naka kuha po sila talent fee nila remark. Okay kayo, ha? Pero tinuray lang, layo ras tinuod ning madayon yun eh. Kay, why kontrata, why weigh-in, watanan. Why timbangay may galang usa ba ni? Welterweight division ba ni? Usa ba ni? Bantamweight. So, kining tanan paukyab na yun. So, niining paukyab, alkansis basti, nining maong paukyab. O niya, kinini ang kay mo lagi bisan pag mitungas basti ha analisaro na to kung itungas basti nagsumbagay yun pag sumbagay nila pildi si Tori ibutang ta lang ha pildi si Tori kitiguang na mas Tori kanay kung huna-huna may gala kining una-huna gud sa tao presko na kanunay kabantay mo kamong mga donan ay mga pinaron katong inyo mga kaagi kanadto presko pa sa inyo huna-huna mo na maghuna-huna mo murag ang uban bitaw kansawan na lang po ni mga kuan nga ay hunahuna na lang nagdako. Pero ang imong mga reflections dili na mo follow. Di lahi na gyud, no? Sama ni Manny Pacquiao panalitan, lahi man ang Manny Pacquiao sa prime pa niya og karona. Ang imong mga reflections dili na gyud anak ka ligon ba? Unsay kaman sa imong utok dili na mo follow ang imong lawas. Mao nay tinuod. So kay story mahimo ngayon anak na ni. Kay 55 years old na mo retire na magani ni next year. Pero, kung magsumbagay sa Basti Duterte, unya, mapildi sa Duterte, mahimo may galang daog yapon siya sa propaganda. Kaya pila pag-ingon mga kagilaan niya to, ha? Kining aron lang o badayon ang vaccine nga para sa mga nabiktimas bagyo, ni Sukol gusto rin. Natural naman ang daog sa Basti, kay batanon man siya, no? So, lahi na gyud, no? Batanon versus tiguang, lahi na gyud, no? Unya, pero si Tori, ang iyang kaisog na agyod, di mawa niyang kaisog ha, despite sa ang kagamay, despite sa ang katiguangon, apan isukol sa batanon, tungod og alang sa mga biktimas bagyo. Kana, kumudaog si Basti, nan kumapildi si Basti ni Tori, unsa may mahitabo? Or bisan majority draw, unsa may mahitabo? Ti alegriha, no? Sa ako nang giingon, okay na lang pod, no? Nga, wa mo to nga may galas Basti Duterte. Daan naman to nakalive, di ay manghigala. Malagmit nga ni story, may ingon to nga karong Domingo sumbagay. Kaya nahibaw siya may galang, wa, gyud Basti. Pero matandog pong hunahunan Basti, iyang i-cancel to iyang travel Singapore, mo appeal sa sumbagay, maaligre mga higala, pero sa mata sa katawhan sa kinini ang international community mahimutang katawanan. Una para nako okay na lang to nga wa mahitabo sad. Ikaduha, nihagit pus Basti matud pa giingnan tong interview story karon Martes na lang o Miyerkules. Ingon pa story din nako kay human na. Sunday ra kong giingon. Ni balibad na story dili na po kumukansaw ni Tore kay okay na lang sad hindi madayon gyud kay although katawanan pero ngilad paminaon may gala ang pananaw sa ubang tao sa laing nasod na to kaingon na unsa ng mga Pilipino. Sa kadaghang problema nganong kana mo ilang gikuan. Ya mga kon magod mga high ranking officials ba. Medyo laing paminaon mga sukintig paminaw por bida. Maparihan ni may galag kuan gyud no. Muna kalas Basti mahigala. Kuan alkansyon siya sa propaganda o patrending ni Tori o mahimo ning vlogger story ni retire niya. Alkansis Basti og mag-vloggers na mahigala Lopex Basti ni Tori vloggeray. Kamao man sa muda ganos asa mo paukyab ha? Hasta yan training mahigala magsukma ka na jogging sa balaguanon na no? May na lang to pang reels pod. Pero sakto na to nga wa Basti kay para dili po tangil ad tanahon.
Ikaduha ni hagit sa basti pod nga karong Martes o Miyerkules sakto na po nang ingon tuloy nga din ako. Okay na. Kana may gala sakto ra sana. Kay dili maayo oy. Tinuray lang may gala kon gini mga Pilipino nang gusto lang yung nga makita ba sa bagay wala. Bahala na gyud himot ang kataonan niya. Kahuma na usa pa ta mo hinuktok gamay. Mo niya tong kinaiya mahigala ba nga bisag magka problema ta pero malipay man sa gipunta katawa kamaong gipunta mo katawa. Amo ni mga kaigalaan ay tabo. Pare ba ni Alan Peter Cayetano ba? Tama og majority draw sa propaganda daog gihapon si Torres propaganda kay mingo to tawa ho. Bisag tiguang na pero naka majority draw ha. Og makadaog si Torres sagpa yung basti. Mingo na talaman kana tiguang na pero kadaog sa batanon. Og panalitan unanimous decision na perting sagpa ang basti pero split decision mao gihapon. Og mas split decision daog story butan ta duha ka judges daog story nay usa daog si basti mingon talaman kana daog story og ibutang ta lang daog si basti duha ka judges usa ka story split decision mao gyapon so sa istorya may galkan si kanones basti sa istorya kay ang paukyabay mangguna mga kagalaan no mingon man wa gihapon oy ha pero tinuray lang kitang ang atong nasod mahigala tan-aw sa ubang mga nasod mingon na unsan mga Pilipino